Maadtong gabi ug maadtong buntag, maadtong udto, maadtong hapon kaninyong tanan mga igsoon ko diha ni Kristo. Ani asab ako karon aron pagpatbat sa mga pulong sa Ginoo para kaniyong tanan apan nasa dili pa sugdan kini sa hamubo ng pag-ampo sa ngalan sa Mansa, Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit mo na mamamahan nga labing balaan sa tanan. Ginoo, napasalamaton ako ninyo karong orasa nga ikaw nagauban ug tag kanaho Ginoo kadasig. Ginoo, salamat usab sa mga grasya imong gihatag kanaho Lord. Gihatag po naho Ginoo ang dugang kong kaalam pagpatpat sa mga pulong ato sa isunan. Ako ang pagkahibaw kini tanan nahong gipangadyo pinasalamatan pinaglamas ang tong nakong bigari ato sa turan sa ngalan ni Kristo nga mong Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Mansa, Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Usbo na ho, maadtong gabi, maadtong buntag, maadtong udto, maadtong hapon kaninyong tanan mga igsoon ko diha ni Kristo. Agahon tema karon may tungod kini sa niya naman tayo ning panahon sa Kwaresma. Ang isa-isay kaninyo kung unsa kining mahal nga adlaw o Semana Santa. Nga ko'y basahon kanang akong pagbasahon aron nga akong ikapadajag diha kaninyo. Sa panahon sa Kwaresma adunay gitawag og mahal nga adlaw o Holy Week nga gisugdan sa Domingo sa Lukay o Palm Sunday. Ang Domingo sa Lukay mao ang paghandom sa daugong pagsulod ni Ginoong Hesus sa Jerusalem, Mateo 21:1 ngadto sa 11. Giingon dinhi sa 9 ngadto sa 11. Ang mga tawo nga naguna kang Hesus ingon man ang mga nagsunod kaniya naninggit, Hosana, dalaygon ang kaliwat ni David, bulahan siya nga mianhi sa ngalan sa Ginoo, dalaygon ang Dios sa sa pagsulod na ni Hesus sa Jerusalem. Nagkaguliyang ang tibuok siyudad, nangutana ang mga tawo kinsa man kini siya. Sila mitubag si Hesus siya ang propeta nga taga Nazaret sa Galilea. Mao kini ang panahon nga ang katauhan sa Dios magbitbit og mga lukay gipadayag kon Revelation Kapitulo 7 versikulo 9 ngadto 10. Revelation 7 kung gipadayag Kapitulo 7 versikulo 9 ngadto 10. Giingon dinhi, tapos niini nakita ko ang dakong panon sa katawhan walay makaihap. Gikan sila sa nakalain-laing nasod, banay, katawhan o pinulungan, ug nagbarog sila sa atubangan sa trono ug sa nating karnero. Nagbitbit sila og puti ug nagbitbit og mga palwa. Naninggit sila ang tong kaluwasan nagikan sa atong Dios nga naglingkod sa trono ug gikan usab sa nating karnero. Ang gipahayag sa atong Ginoong Dios kang San Juan nga ang katawhan nga anaa nasa kagingharian sa langit nagbitbit og mga palwa o lukay, nagpahayag nga ang tinuod nga katawhan nga makasulod sa gingharian sa Dios mao ang mga Katoliko. Kini tungod kay ang simbahang Katoliko mao man ang iglesia nga gitukod ni Ginoong Hesus. Sa Semana Santa ang Huwebes Santo gitawag pod og Maundy Thursday. Ang Biyernes Santo gitawag pod og Good Friday ug ang Sabado Santo gitawag pod og Black Saturday. Ang Holy Thursday gitawag usab og Maundy Thursday tungod kay niining adlaw mihatag ang Ginoo og bag-ong sugo. San Juan Kapitulo 13 versikulo 34 giingon dinhi, maghatag ako kaninyo bag-ong sugo, paghigugmaay kamo, ingon nga ako nahigugma kaninyo, paghigugmaay usab kamo. Ang pulong Maundy gikan sa Latin na pulong mandatum nga ang gipasabot command o sugo. Ang Holy Friday nganong gitawag man og
Good Friday, ang Holy Friday nga nianang adlaw gisakit gilansang sa krus ug namatay man si Ginoong Hesus. Ang Holy Friday gitawag usab og Good Friday tungod kay ni anang adlaw gipasig-uli ang katawhan ug nag-iya sa Dios ang katawhan pinaagi sa kamatayon sa iyang anak. Buhat kapitulo 20 bersikulo 28 giingon dinhi, bantayi ninyo ang inyong kaugalingon ug ang tanang mga magtotoo nga gitugyan sa Espiritu Santo aron inyong amumahon at imanausab ang simbahan sa Dios nga naiya pinaagi sa dugo sa iyang anak. Ang Holy Saturday gitawag usab og Black Saturday tungod kay niining adlaw ang mga Kristiyanos walay paglaom, nagbangutan sila sa dakong kagul-anan tungod kay si Ginoong Hesus nga ilang gilauman ug magtutudlo namatay. Nadismaya sila ug walay sila'y paglaom nianang panahona. Ang black simbolo sa kamatayon ug pagkagul-anan. Ang Easter Triduum mao ang panahon nga ang atong gisaulog ang tulo ka adlaw nga paghandom sa pinakaimportanteng mga adlaw sa pasyon sa atong Ginoong Hesus, ang diwa sa kalipay sa pagkabanhaw ni Ginoong Hesus, ang literal nga panahon sa Lenten season o pagsubo hangtod lamang sa santos nga misa sa Huwebes Santo. Tungod kay diha sa santos nga misa sa Huwebes Santo magsugod na pod ang Easter Triduum o Paschal Triduum, Holy Triduum, Latin Triduum, Sacrum Paschal Triduum, or the 3 days is the period of 3 days that begin with the liturgy on the event of the Thursday, Holy Thursday, even prayer on Easter Sunday. It recalls the passion, death, burial. Buot ipasabot ang Latin nga pulong Triduum nagpasabot og tulo ka adlaw nga paghandom sa pinakaimportanteng mga adlaw sa pasyon sa atong Ginoong Hesus. Gitawag kini ni Saint Leo I og Pastorum o pinakadakong kapistahan, the greatest sa tibuok simbahan. Tato pa day ni giingon din ni sa kapistahan ning kining gitawag og ni Pope Saint Leo I og Pastorum o pinakadakong kapistahan sa simbahan nga the Easter Triduum is the proper name for the liturgical season that is buot ipasabot. Ang Easter Triduum mao ang liturhikanhong panahon nga nagtapos sa Kwaresma ug naghatod kanhato ngadto sa kalipay sa panahon sa pagkabanhaw. Ang Kwaresma halandumon
panahon tungod kay mao kini ang panahon nga ang Ginoong Hesus mibayad sa atong mga sala pinaagi sa iyang kamatayon aron kita maiya sa Dios. Buhat kapitulo 20 versikulo 28 giingon dinhi, bantayi ninyo ang inyong kaugalingon ug ang tanang mga magtotoo nga gitugyan sa Espiritu Santo aron inyong amumahon at iman usab ang simbahan sa Dios nga naiya pinaagi sa dugo sa iyang anak. Amen. Mao ni mga isuon ko diha ni Kristo nga kining niasa ang kuan baga niya nata nining panahon sa Kwaresma nga nakaduol na ang pagpasakit sa atong Ginoo nga ang kahulugan di ay niini kining gitawag og Black Saturday. Mao ang adlaw ang mga Kristiyanos walay paglaom, nagbangutan sila sa dakong kagul-anan tungod kay si Ginoong Hesus nga ilang gilauman ug magtutudlo namatay, nadismaya sila ug walay silay paglaom. Mao day ni meaning aning kuan kini ang Black Saturday kanang Sabado Santo. Unsa kining kuan gibalikon na ang Holy Friday gitawag usab og Good Friday tungod kay nianang adlaw gipasig-uli ang katawhan o gipanag-iya sa Dios ang katawhan pinaagi sa kamatayon sa iyang anak. Mao day kahulugan ini nga isuon ko diha ni Kristo ang simbahan nga Katoliko naga kuan handom sa pagkamatayon sa atong Ginoo nining panahon sa Semana Santa. Unsa ang kuan diri gapangani diri ang Holy Thursday kun Huwebes Santo mao di Thursday tungod kay niining adlaw mihatag ang Ginoo og bag-ong sugo. San Juan 13:34 niingon dinhi, maghatag ako kaninyo bag-ong sugo paghigugmaay kamo, ingon nga ako nahigugma kaninyo. Mao na dinhi mga isuon ko diha ni Kristo dahil kalhugan sa Semana Santa ang Huwebes Santo gitawag og pod og Monday Thursday, ang Huwebes Santo gitawag pod og ang Biyernes Santo gitawag pod og Good Friday o Sabado Santo gitawag pod og Black Saturday tungod kay sila ang mga katawhan nagbangutan tungod sa kamatayon sa atong Ginoong Hesukristo. Mao na dinhi mga isuon ko diha ni Kristo nga nianata ning gihisgutan dinhi sa kuan kanang isip paghandom nato sa kamatayon sa atong Ginoo nga mao na tudlo sa atong simbahan ining panahon sa Semana Santa. Mao na kahulugan ini nga ahon ang gikasaysay kaninyo. Amen. Sa ngalan sa Mansa, Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Langit mo na mamamahan nga labing laan sa tanan Ginoo. Salamat Ginoo nga ahon ang gikasaysay ang mga pulong hinauton ta Ginoo nga katubag pong kuwang kapukahibaw nga unta nila kining puy-an sa ilang tagsa kakinabuhi Ginoo nga unta makasapot po sila aron dili sila aron wala sila mga kalibog Ginoo nga mosunod unta sa mga pagtulunan sa imong simbahan. Kining hananahong gipangadyo pinaagi mo sa buto na kabuhi kari unta sa ngaran ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Mansa, Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.